Ato ni panana guys para dili kay tadangas, dili kay taingnon nga di man day kaupaw. Mo na to itsura sa wala pa yung lipstick. Karon mang lipstick ta para magwapa ta. Nang lipstick ta kay mo ba ni magdagkag gwapa ato ang lipstick. Diba? Dili kay po ato ang lipstick. Kani bitong mang lipstick dayta. Makapausab din sa to ang figura. Kay ako mga post ng lipstick ko ba gwapa daw ko. Munang magsige nila kog pang lipstick para gwapa ko. Good morning. Mga pinapunta, kape is life jud. Kada buntag lami jud ang kape. Di ba na karon kay nag-uwan na sad. Atong agtang ay dako. Nagingnan ko nga. Dili man day ka upaw. Gingnan ko tungod sa kong agtang nga dako kayo ba. Pero mo bay di nagdasa kong kagwapan niya kung agtang nga perting dakuha ka bakingan og damtrak. Sagdi lang ni siya. Mayo kay di ka upaw. Oy di man ko gwapa o gamay ra ang akong agtang. Muni akong kuan. Nagdasa kong kagwapa. Nara. Nasilaw mga to sili. Ay, kasingot. Good morning guys. Luto na itong kamote guys. Ato ni ipamahaw. Naon na ta. Dagko kayo. Sa una mo na ipamahaw. Panihapon. Pero karon tagsan ng takakaon. Kay mahal kayo diri sa Cebu. Pero sa Bohol, sa una, gagmay pami. Amo ni ipanihapon. Ipamahaw. Nagkaod to, bugas. Gamay pidog bugas, mo ni isaksak sa bugas para daghan ba. Kasi makarelate anak.